Hi guys, majong adlaw ni Jun tanan guys. Karon guys is di ako sa Kalinguhan. Ipauban ko nila nanay kananawag mo gud hang igagaw guys nga birthday ni Ja. So nidalikjat mi og ngari. Mampud ikagpud og di mo ari guys ja nagsito balik-balik og panginbitar ba. So giluto na tong litson guys. Oh, si Papa Gabriel o si Kimyat wa na mo uban. Kay lisod agaganan guys dangeg kay nagsige mo gud uwan-uwan dari na. Basaag juta so delikado ag agianan lisod jud pud ag agianan guys kay rough road pa pastilan liwat sa tengnaw rough road ito rough road pa siya guys. O di ako karon guys sa Kalinguhan ning kudyo ko nilas nanay ug hang manghud o di ami darhi sang igagaw guys kay nang invite siya og panihapon kay luto ato guys atong lili entong ilang itejek-tejek dadto. Hala, lami agad ito guys, pang itajak-tajak. Lamang dadaan sila sa Papa Gabriel. Kay, sigurado, mga ganyan na i-bring home. Guys, no? So, mag-bring home ko na na yun dyan, guys. Mana igagaw guys ka na nag-birthday. Hi, hello guys. Pipilay mong edad ron nung? Anak ko, 41. Ngayon pa mainan, moro pa 21. So guys, ano igagaw first kasi na 41 na si Ja karong adlaw. So di ka kinakusgan nga ko alban dia. Kinakusgan ka alban. Pailailan sa ko guys kay ano, nagrabe na kuno ko. Ay nagrabe na sa ka. Stilan. So guys, matos sa tudod ko. Ay ano niya? Dati ibang tati. Kan ata dares, nagtujek-tujek guys. Alah, tangis to ah. Lami atong gatujek-tujek guys to ah. Dari ko pada guys kena panit ra gajay hari ha. Nalikjat mi dari guys kay deur rempud ri. Deur ada sama dari Kalinguhan. Dari Kalinguhan. Area ra punis kuan guys. Barangay ra punis dari sa Alicia. Sa Alicia. Nalikjat mi dari guys mother. Si mother, si tatay. O si Cookie ang manghod. Wakaban sila sa Papa Gabriel kay lisod ka zug agianan delikado. Isag simba ko mukuan na gisang kuan ba tinahian. Adlek. Gusto tumubas Kimyat sa paglarga na magana gas kay nagbunek-bunek man gud ag uwan. Nang amo nila mangibilin. Ako si Genggeng. Makulit na babae. Ito guys. Grabe di mo guys. Dunggan niya kay kasi nigandahan si dunggan ko. Mara ko nagdanggag rabbit. Ganda ng dunggan ko na. Okay. Guwapo na kinakasyahan. Kahit walang ariyos, walang aputin dunggan ko. Dughan. Ang ganda pa po rin sa dunggan ko. Bye guys. Ay bitaw guys. Mara mong giilban. Kay isa mang motor ang magisak dyan. Lisod mapug gisa man mo sakjan nga ikaw mo sakjan. Nagi mo man sing motor. Wak na dito. Grabe na mo na. Agi sa mga motor guys ang magipa drivean na to. Di pa ko dapat. Isang motor ang magisakjan guys kay di man pwede mo drive si Papa Gabriel. Atin mo guys. Bibiyaan ko sa hang driver. Ibidaan man sa isang driver. So nangita mi og laing driver nang hard may Grabe driver ni mo guys. Wapo kang driver. Okay? Nga, guwapo kayo ng driver guys. Pag umangkol, nagyapon na ako. Sa umbana na guys, hindi na ako. Kaya susunod ako. Maotrabak ko kaya. Masok kay Bawok. Bitaw. Sa ilong lamandaan eh. Wala yung sarang ni Kazuka. Sabaan. Kazuka. Joker ni Majingha. Mosto katib. Sabi ni Kazuka, mosto katib. Katib ni Kazo. Mosto katib.
Okay. So ibalhin naglisuanan sa litson guys kay ning beunag kag uwan, kalitog beunag. Karon kasi kakadug beunag. Ana, sige lubag. Lubag. Hapit naman siguro ni makuan. Hapit na ni maluto. Ting lubag ya. Arang kasi kakadug beunag. Grabe oy. Uwan. Mana dahil pressure. O di ay. So gaguwan ang mga tarbagagyanan dadto. Mga tagagyanan. Blisingan sila sa isang birthday guys to sa 41. Ala, ginawa ko guys. Kuhan man nagtubig, ara man kusugahin nun sa uwan. Baha naglitson, o gibaha naglitson guys. Guys. Aso ilang tayo mo di aso pa dire maabhak kan sana mong kulot ng iro. Oh di ay. Butan. Tata na, sige na. Guys, padung na midatos bay sang igagaw. Okay. Kaan ako reglipson char. Bitaw guys, panit tay ha. Kakaan ka sa din tao panit ag person guys. Mis naghuhandom rag panit sa litson di ana gud din taon. Deo dari gilahag sapa dia. Mura pa sa mga guys, deo sapa. Dako dari kabaskan kasi laud-laud ag kabasakan dar sila ha. Nay nalambot ha. Ubo. Still on, naman nabi na dumus kuno dari guys. Agi mi dari kakawajanan. Alright. So, dahil na-miss ilang house. Sorry guys. Narbay lang buongon ka. So, way bunga. Ano dahil bunga? Mga dabong pa. Na. Oh, hala. Dahil naghanang bunga ilang kuan guys. Buo na ilang avocado. Hina, naghanang ka bunga niya. Wow. Gagmatoy paraman. Lamiyag na dagko pa ni ba? Di anak naghapa, nagkuan pa din ni, sandig. Ko pa di ay. Di pansit and dinuguan. Yan guys. Arito daring litson pahapon. Okay. Oh, arang ka labing kadto guys. Kiss ka no, kiss ka no. Kiss ka na, kiss. Okay na. Okay na dong. Okay na dong. Ha? Asa man dapit eh? Sige, sige. Dali, sige, picture. Oo. Sige, sige. Sige, sige. Okay. Dali. Dito, ti. Dito, Si Arang Aptika. Arang Aptika, guys. Kaya magpa picture ko siya. Na may jacket. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday, Nong. Okay. Happy birthday. Yeah. Oh. Happy birthday again. Ni hapon. Ngantanin Jo. Guys, Buwag. guys. Salamat sa kawan na ibaga. Hindi naman. Puli. Pati siya po ni. Panit. Ano dyan? Hindi ko nag-dive ko kayo ako siya. Mantap. Enggak, makan sih enggak.
Wala ka magkaaban guys, wala naman yung kaon. To naman si Dagaw Diyos gawas. Ang labot ito. Ito. Guys, nahamanamig pa ni hapon guys. Manamig pa nga ang to. O, di alam may daris. Hello guys! Nalagang kauban. Liwaras na. Manguli na may karon tatad guys. Naghuwat pa miss. Mag-drive sa motor. Love you! Oh, pastilan. Salamat ka, Jo. Happy birthday again. Salamat. Sige na mo, te! Pastilan. Pasasaway ang mga isaan guys. No, mori sa amin no, nga. Salamat ka, Jo. Salamat. Guys, manguli na may guys. Kinahuman na may palit. Na may bring home. Salamat ka, Jo, nung sabihin. Salamat ka, Jo, bring home. Sige, salamat. Salamat Thank po. you. Sige. Bye-bye. Ito na may guys. Kita-kits sa kusbay. A few moments later. Then ako kusbay guys. Abot na mi. Abot ako kusbay. Kaya na nagipaksiw ag hinatag. Isang igagaw. Salamat ka, Jo, nung again. Happy birthday. Nagipaksiw guys ya. Di ba mailhan? Ngit-ngit. Isa. Alamdagan guys. Ngit man. Nagipaksiw. Ang hinatag guys. Ito nga. Alamdagan. Guys, na nagitaktaan. Maka panihapon ng mga personalis bahay guys. Maka panihapon na sila. Sikiting.